eskwelahan sa Northern Mindanao State College of Science and Technology sa Barangay Labuyo, Tangub City. Okay. Sa NMSC? Sa NMSC. So far dito, aduna tay mga seedlings nga more than 10,000 na nga for planting na siya, and different species, particularly Hardwood or what? we have the Nara. Yeah. Okay. And then we have the mangrove forest, the balok-balok. We have the flowering plants, the Palawan cherry, the golden shower. We have kaning bakan. Kanang tanom nga pangbukid yun kay endemic indigenous magyud ang gi-promote sa DNR kay ngano dili siya basta-basta maputol, kay strict ang guidelines when it comes to the indigenous and endemic species. But sa mga interesado, sa mga Ang interesado nga gusto mananom, we are encouraging you to write our office nga as kanang request for seedlings. Naapa day tayong mga bamboo, giant bamboo. Mag-request lang diri for any tree planting activities in consonance with our environmental activities nga makuyog pud mi nga taga DNR ug other academies and then government agencies nga matanom nato na, particularly to our NGP sites. Timberland areas. Yeah, okay. Actually, the seedlings are free. Okay. So, musulat lang sila, no? Ang grupo. Musulat Pero diri. sa grupo or by individual? Pwede lang? We encourage group. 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 Okay. Well, thank you kayo, Ma'am Elizabeth, no, sa igayon ng Kalmang Kalamo. Okay. Daghang salamat. O uban pa nga naay mga kaayuhan nga amo ikahatag sa publiko, gapadayon kami sa DNR. At ang kauban ng atuang OIC Central Officer, Ma'am Elizabeth Gran, pinigimagina sa botan sa DNR Central that is sa 2nd District sa Misamis Occidental. Kauban ako si Glenn Ray Roluna. It is WD8 Manuel Loren Pinyo Jr. Salamat, may katao.